na. Ang kada nasyon ay naalarma. Tungod lagi ni ining corona. Oo na, lagi yun. Sakit kuno nga gikan sa China. Hala kaya. Ay mukaon ra bisag onsa. May nag-ingon nga gikan sa kabog. May nag-ingon nga gikan sa Irok. May nag-ingon nga gikan sa Iring. Kikilaw og walay asin-asin. Ang Rusya nangita og formula para mawala kining corona. Dunay nasuporte yung isuga. Kay gisop-sop ang dugo sa kubra. Ang Pilipino ug talupin. Nangita pud og tambal sa kubin. Nagbudlot ang simot nagsinyasay. Pagkisikay ka mama di ay. COVID-19 ang gikahadlokan sa tanan nga mga katauhan. Kay gibalaod nga di pa kabayon sa habal nga driver o motor. Naglagot sa ang mga magtiayon. Ay ma, kay gi-apil sila sa balaod nun. Ngano kono nga di sila basag yun. Nga pagkagabi magdulog gihapon. Maong kini ang mga istorya. Istorya nga dalang kinomedya. Dunay nasuporte yung isuga. Kay gisop-sop ang dugo sa kubra. Ang Pilipino apod paluping. Nangita pudog tambal sa kubin. Nagbudlot ang simod nagsinyasay. Pagisikay ka mama di ay. Nagbudlot ang simod nagsinyasay. Pagisikay ka mama di ay. Everybody dance. Cute kayo. Kini ang mga istorya. Istorya. Istorya nga dalang kinomedya. Dunay nasuporte kung isuga. Kay gisop-sop ang dugo sa kubra. Ang Pilipino apod paluping. Nangita pud tambang sa kubin. Nagbudlot ang simod nagsinyasay. Pagisikay ka mama di ay. Nagbudlot ang simod nagsinyasay. Pagisikay ka mama di ay. Okay.